RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Benson, ginaingon, dili giday maayo nga mupasakit ug mupahilat ta og mga babae. Kay dili day lalim kung kita mabaslan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong hikalimtan. Iya kang ikiha? Oo, pero akong sanggingnan nga, bisag iya pa ko nga ipapriso, di ko mahadlok eh. Mo to nga, igo na sa pagilak. Mabdos naman ka sa mong anak, ha? Anong di mo na siya pakaslan? Di ko ganahan na pa eh. Kung jirjiro na, igurang patara. Muratag nag-jirjiro sa tatua. Hoy, Benson. Kung nakagusto ka gyud sa babae, pakaslan mo gyud kini. Mabdos na siya. Og sa sunod, ha? Ayaw na pag-jirjiro babae nga wa kay gusto. Aron dili ka mamatay og sayo. Ora ba'y magmahay nga mag-una? Timan-i ka na! Okay na kong napalit eh. Dua kabuk karsones o dua kabuk polo shirt. Uy, wala. Panius babae na tagak. Miss! Imong paniyo na tagak. Ay, hala. Ay, salamat ha. Kagwapa niya. Miss, kadit lang. Nga naman. Juan, pwede makikila-ila? Ako na si Benson. Gina. Gina ko. Kagwapo niya. Kaikog ko baya ni mo, oy. Mukaon magkit ang dako, pero adto ra sa baratuhon nga karinderya. Mahal mong din sa restaurant ko. Okay, Roy. Asa mo dapit ang inyo? Sa Poblacion Pardo. Tama na itong kaon ba? Sakay na lang sa kong auto. Ihatod ka sa inyo. Ha? Ayaw na lang, oy. Mag-jeep ra ko. Ay, ihatod ka. Aron, magkatultul po ko sa inyo. Benson. Unsa? Nauyab na nimo ang babae nga imo nakaila sa mall? Oo, boy.
Pagabot yun na mo sa ila, ako na yung pangyaban. O gipugos nga sugton ko. Dahil mo sugot, pero nadugay. Sa pagsige na kong displikar niya, sugot ay. Yamatra. Natural, basta ako na yung musplikar pa. Basta kayo mutubay lang gani ang babae, piti gina. Hoy, Benson. Ayaw na binuangin ng babayana, ha? Kung mahimo, pakasli na ka na siya. Aron mapundo na ka ng utok mo. Paminaw na pa. Basta kayo tanaw na ko. Huot pa ning bayhan na. O karong sunod na adlaw, mag-date na mi. Dad-on na ako na siya dito sa mabugnaong lawak. Bisag dili na ni Virgin, pero cute pakigbaba. Nakuha na ko sa una na ko uyab. Kisitihan ba yakiti ka, anak? Kagilo. Hubuot ko na nga kumplit pa. Ano na, ikaw na siya kung pagkaon mo sa kuha. Katos kita na lang mo. Ako na, be. Singalong nga sa dilipan ako ikuha na sa imo, ha? Hindi lang ko. Diretso na lang nakuhan sa ako. Ikaw na sa kadyot ko, sige na. Hindi lagi ko. Lutanon kay ko. Sige na ba? Ako na rin ikuha, be. Mas maayo pa. Kini. Sige pa. Sige pa. Pinsan ang kami. Magpapasal niya ta. Magpapasal ka. Bensoy. Mao na yung unaw katapusan na itong panaguban. Kaya di ko mga sawa o babae nga ludanon ng kaons ko, Alipi, balik na ta-charger. Kanon ako imuha. Basta pakasli ko pa. Ha? Igo na itong duha ka raon nga nakuha na ko. Tara na, magawas na ta din eh. O, buwag na ta. Buwag na ta, Gina. May laing ka nasad nga nakaila sa mall, ha? Benson? Og imong pamisitahan ng gabi? Opa. O, kinibabayhan na. Kung sugton ko niya, pakaslan ko na gini siya. Ay, salamat nga. Magminyo ka na gyudi ay. Saan? Uy, May babaeng ngita ni mo sa gawas, dog. may nangita nga babae kuno nimo sa gawas, Benson. Ay, pagsingit-singit ya, Ilyong. Doldre. Kasama na bayhan na ba? Sige, bidawal ko. Himo ko no siyang uyab, dog. Gina, may nga na. Nabdos ko no siya. Huwag kayo mahan. Tuwara. Nasudlan di ay sa imong gibuhat. Ato, Ilyong. Ina nga, nagbuwag na mi. Oh, Ina ha, nga buwag na mi. O, dili na ko mga mahal na sa iyang gisabak. uy. Salamat nga gisugutin ko ni mo, Bilin. Salamat, day. Kay may pagtanaw masab ko ni mo. Oh, bahay magkani sa imong igagaw. Dadaw niya ko sa inyong bahay. Aron, may lailan ako ang imong kinikanan. Unya na, uy, kung mahuman na ang pantay. Gipadakan man gud ni Papa ang bay. O, nialang ko sa akong ikagaw istar karon. Ang akong parents na tuaman sa Picas Barrio. Sa akong magkuwang ba nga minyo. Mau ba? Sige, karong Domingo. Mag-date, ha? O, sabutan na yan na to ang umabot na itong kasal. Kay ikaw na good ang akong pagkaslan.
Salamat ha. Kay bisugot ka nga. Manood ang mabugnaw dapit. Uyab naman ta. Busa ihatag ko makalipay nimo. Basta, may prank ka na ko ha. Nga di na ako virgin. Ay, okay, Roy. Ang importante nga magsinabot ha. Okay, doon lang tayo sa kamutil. Tuka na ba yan akong gana, Evelyn? Parehas ta. Magtagpaw kita ron. Kay parehas na kitukaran sa tungkana sa sex. Kaumutan ng imuhaw eh. Iyong bugdo pag kayo. Kilang imulitan kita. Imo pa kulit ako. Hubuan ko na imong pipi. Kataski. Tagpan kulit. Kalam. Malay gusto ko sa kabuhay. Mukhaon sa ko, Bilin. Sorry. Mag-plaster na ko kita. Kung ano nang imo sa ako. Sige. Oo. Kini. Ay, pagkawas ang tanan ni Mukana. Ang kikinangin maglipan sa mata. Sige pa. Sana. Mau ba? Mabdus ka na sa akong anak? Oo, pues magpakasaltas labing madali. No. Ni ako ron mananghit ni mo nga. Nga magbuhag na tapenson. Unsa? Buwag! Ang tinuod, may bana ko. Pero baog siya. Dili siya makahatag og anak. Og siyang misugyot na ko nga magpaanak ko sa lain. Og karon nga maptos na ko. Grabe ang gipatit niyang kalipay. Pero ako may mas bata. Busa, kita'y magpakasal. Unsaon man nato pagpakasal nga minyo man ko. May bana ko. Paglabaw sa tanan. Muwa man ko'y gusto nimo. Anak na may gusto na ako nga imong mahatag. Og di na ta magdaghan pag-istorya. Buwag na ta. Og ayaw na pagsamok na ko kay may bana ko. May kasabot ka pa, Benson? Bilin. Dili tiyaw ang gibati kong kaguol, human ko masayod nga may bana day ang babae nga katapusan kong napamabdusan. Nahigog magginunta ko niya ug anda magpakasal. Apan anak ra maday nako ang iyang gikinahanglan. Daghang babae nga kong gipahilak. Ug karon ako na sad ang gipasakitan ug gipahilak. Sakit ang day kaayog mabaslan ta. Mao kito magkasama ang kaagi ni Binson dinning tulmanon. What's the style? Sakit de kayo kung mabaslan taog pasakit style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.